Supervisor sa usa ka manpower agency napalgam patay sulod sa comfort room sa iyang girentahang apartment sa General Santos City. Ang maong biktima dunay samad dinunggaban sa lawas ug nakatape ang baba. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nakakulob ug naligo na sa kaugalingong dugo kining 39 anyos nga lalaki sa comfort room sa iyang girentahang apartment sa barangay Dadyangas East, General Santos City pasado alas 2 sa hapon adlawng Miyerkules. Doon na matudpag kini mga sama dinunggaban sa lawas ug nakatape sab ang baba niini. Gilayon kining gidala sa ospital apan gideklara na kining dead on arrival. Ang biktima, supervisor sa usa ka manpower agency ug residente sa barangay Conel. Nasayran nga first floor sa mong apartment, gihimo sab nga opisina sa biktima. Kauban ang laing duha ka mga empleyado. Sumala sa duha ka empleyado nga nanggawas sila niadtong tungura aron maniudto og nabilin ang biktima. Pagbalik kuno nila, napalgan na lang nila kining patay. As of now lang, alam natin na may POI tayong dalawang suspects na nakuha ng CCTV pero wala pa tayong clear image of them because they are wearing mask, jackets, and bull cap. Posibleng personal grudge ang hinungdan sa pagpatay sa mong biktima, sumala sa kapulisan. Personal grudge kasi as we consider and makita natin dun sa crime scene, no, medyo brutal talaga. Makita mong may galit talaga. May galit yung pag-execute ng krimen. Dagan pang anggulo nga ginalantaw ang kapulisan. Sa pagnanakaw naman, hindi rin namin pwedeng ma-consider yung robbery as a motive, sir. Kasi although may nawalang cellphone, kaya kinuha yung cellphone is baka merong tinatago doon sa cellphone na yun. Hustisya karon ang panawagan sa kabanay sa biktima. Panawagan unta ko sa naghimo ani sa karumaldumal nga krimen na unta makonsensya ka sa imong gihimo, unta mo surrender na ka. Nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.